Ikaw na disig pangwa na akong mais. Unsay sig panguha? Inita kayo, oy. Sumayo ni mga water ko mais nila. Dagko kayo. Suba na giniron. Lami kay ning mais nga dili ako ah. Tadi iya gue diri. Ah, seru itang iya nih mergola diri degay. Ah, balay tahu. Kay ako. Ani. Ako ini. Lingaw lagi ning suban. Mais ani tagam tag iya ini kay biya-biyaan ra niyang mais. Ah, tagam ya. Di man tigong mo bantay ano yung mais. Puntan ni. Lami ikaw ni Ron. Paka-paka dyan ni Ron utot ani. Kulang rada kanila kay. Ay, ma. Dugangan ako dakan pambeli oh. Dakan na ko. Silang di sumamahay itong tag-iya ani kay di siya kita. Di siya kita nga yahang mais kurus na. Kurus niya. Tubok niya. Putdon ko ni, putdon. Pilion rin ako ng ko. Ya, ayun. Ada kuah. Hala, surtihan ng mais oh. Kau sa kapunuan duha ka buok. Hala, umiya ka ni. Uy, mardaghan na gini. Daghan ni. Daghan. Kainit mo ka diri. Ato na ako ni sa mong kamparan. Kaya ba? Nawatag mais kay wa tay pinugas. Saon man kung nagpugas ta atong bulan sa Disyembre. Agyan ramang bagyong udit. Kanigis udit, mura gyud nakaamong. Natakoy pinugas sa iya ramang gibagyo. Mo mangawat lang tag mais. Kay di man ta kakaon og di ta mangawat. Sa ko puno ni ron. Ay kuari akong gibutangan sa akong motor kay amog kayo. Tawhay kayo ni. Ayo. Kini. Kini ni mak. Awak ini. Ini. Sila. Wa di mahimo tong tag-iya. Saon magdangag ramah. Sige sa sakop na ko ron kay murag nalingaw ron siya dito sa iyang tindahan. Muna diha. Kana bang tao nga malingaw ron yung tindahan. Nangutang ta, di ta pangon. Ay pay kawaton ni iyang mais. Oh my god. Sakop ron kay ako tong giagi dito gani ha. Busy makay siyang tindahan kay nun siya daghan ko na siya kayong mga bisita ron kay dumi ko ano na siya mari to diri marag hapon na dito kay malawig mo to siyang kanding nya mapit sa glantaw rin niyang mais ang masakpan niya kanina lang dagami mo lang na iya ha Ang lawig tagkanding dun dahil at tuon na tuturun ka to ang
kuaning mais basig kuan na ron. Anagon na ron. Sakpan din kay dali na ko. Dito sa sakop nako. Sus. Sila. Dito sa sakop. Kagat na pala ang. Init kayo pagkaan. Kalo. Wala. Na may tawo. Tawo sa talong tawo. Maura din ni sigpangwa na itong mais. Dong. Atong ko ano. Doon. Uy, ikaw na din sigpangwa na akong mais. Unsay sik panguha? Nanguha ko nga. Wa mo ko nanguha. Unsa man na yun ang nasa sako? Di na mais. Kanina sa sako? Mais. Nya, kay ako aman eh. Imuha din eh. Ako may naning kamot anig panguha dito baling kunahan na imong maisan diha baling kampo. No, katul kayo akong patiis. Babarangay ikaw. Ikaw na din yung sigpangwa na akong mais. Mo ding jutay naman ang makita na ako na akong mais. Kaya ikaw na din yung sigpangwa. Ako mao ni nga. Imo di kong pabarangay di ay. Sige, dalagan jud. Dagan lo. Yes mga ka-idol! Sa mga shoutout mga ka-idol, ay ramog kabala ka mga ka-idol kung wala ko i-shoutout mga ka-idol. Tungod ko maggama ko usa ka video mga ka-idol na puro shoutout ra jud. O na siguro jud mga ka-idol nga naa dito inyong mga pangalan mga ka-idol. Basta mo comment lang mo mga ka-idol. Yan mga ka-idol, muna akong kauban mga ka-idol. Tapos mga ka-idol, ako mga kauban diri sa bukid mga ka-idol na mga kusga na sila mga ka-idol. Yes mga ka-idol, mautad to mga ka-idol. Comment lang mo mga ka-idol kay nakapangawat mig anagon mga ka-idol. Tapos nakapangawat pa jud mig tubo mga ka-idol. Di pa kapinan og tubo. Mo na nakanindot diha sa kawatan mga ka-idol. Kung kinsa diha tong hiligtig pangawat mga ka-idol, aw hunungan na ninyo mga ka-idol kay mabarangay mo na mga ka-idol. Mao kadto mga ka-idol. Bye bye. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-comment, and pag-share, pag-like mga ka-idol sa ako ang YouTube channel mga ka-idol, Renz Bistag mga ka-idol. Your friends all say